Posible ba nga imahin sa birhen nga ginama sa kahoy mamuwak? Mao kini ang na-experience sa usa ka mamaligay og imahin sa dakbayan sa Lapu-Lapu. Atong tanahon ang sugilanon sa imahin sa birhen sa Rigla nga giyong namuwak. Pinaagi ning report. Mao kini ang mga hulagway nga kuha sa buwak nga giingong mitubo dapit sa dughan sa imahin sa birhen sa Rigla. Iya ang imahin ni Carlita Sacristan, usa ka vendor og mga imahin sa dakbayan sa Lapu-Lapu. Sa litrato na lang masudong ang giingong buwak nga puti tungod kay sama sa ubang buwak na pungil kini paglabay sa pipila ka adlaw. Nahitabo kuno ang pagpamulak sa imahin ni atong tuig 2014 pa. Apan wa nila kini isang yaw sa kahadlok nga budag sa ang mga tao. Hinoon pipila lang nila ka mga suod nga higala nga madre ang nasayod niini. Ang mga sister nga nang Franciscan, muto ni nga re, ningon siya, uy, nang lita, ako ba yata nang paliton, ko ay na lang, kay namuwak na nun, imong paliton, yun siya nga, uy, ako diyong inon ko yung ipapalit ko na, ko di na lagi, kay namuwak na para ako na, dili na para imo, yun siya nga, bi atong pungilon, kay ako anang usay, ko, dili, ayaw, di nagilabti, ayaw, git panghilabot, muto nga, buang nga, may pag ako lang na dahil gipalit nga, gipresyohan ako sa 4,000 ko. So may pamalanog, gipalit na ako dayon, ko sa una, pero karon dili na. Na-picturean ni nako siya, katong bag-o pag yun siya nag-bloom. Kanang, ang yang purma sa buwak kay, murag bell bitaw nga nagbarog. Ang yang kalok-alike nga buwak, dito nako nakitaan sa Mountain View. Yung kula, mao man yung buwak nga kanang kuan, kanang sa birhin sa Rigla namo nga ni buwak nga to siyang dughan. Ang giingong bulak mitubo dapit sa dughan sa birhen sa likod nga bahin sa gikugos niining Senyor Santo Niño. Ang lama na lang sa gitubuan maoy nagpabilin sa imahin. Ang imahin ginawa sa kahoy nga gemelina o gipintalan lang. Ang posibilidad nga uhong o mushroom ang mitubo, murag imposible kuno kay solid man ang kahoy niini nga baga usab ang pintal. Pagkalaos na niya, kakuan ka ng antuwanga, nga malaos na siya, murag mupios. Muto ni pios. Muto na laos na pios na gyud ngayon muto. Akong gingon ba, ko pahika pa kuno ko be ni ana sa kunya. Pahika pa kuno ko be ko. Uyala. Kay man ana ko ba ko. Di pud ni tingali siya bato kay kahoy man siya. Tungod sa pagpamulak sa imahin, gidala nila sa ilang balay. Sa kabalaka nga mudagsa ang mga tao. Gani daghan kuno kaniadto ang mohangyo nila nga paliton apan wa na nila kini ibaligya. Dili kalikayan nga basin adunay magduda apan alang sa pamilyang Sacristan. Dili nila ipamugos nga tuhuan sila. Gani duna na kunoy media kaniadto misuway pagkuha silang habig apan karon pa lang nila kini opisyal nga ipahibaw. Mahadlok mapugo kay kanang ingnan lagi nga kung may baw-an as kadaghanan basi niya kuno magubot daghan na kuno kay mag-ari-ari sa among tindahan. Wala pa'y side ang simbahan mahitungod niini. Apan, matud nila, walay makakwestiyon sa pagtuo o gituhuan sa matag usa, busa respeto lang sa usag-usa. Uban ni Edward Tubilan, ako si Alan Domingo, Balitang Bisdak.